Gipost sa social media sa usa ka estudyante ang iyang kasinatian sa usa ka driver sa taxi nga iyang nasakyan sa miaging semana. Gibastos ang babaeng estudyante sa driver pinaagi sa paghisgot o paghilawas. Tungod kay wala pa siya makaabot sa iyang balay, naka-record ang tanang gipangsulti sa taxi driver. Compost lang kaayo ang estudyante ning tungura, pero nag-viral ang iyang post sa social media ug nagpahibalo sa tanan nga mag-igmat. Tungod niini, nanawagan karon ang Davao City Council ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ug Land Transportation Office kun LTO 11 nga himuong mandatory ang gender sensitivity training ay hahatagan og permit o lisensya ang usa ka aplikante. Atol sa regular session, gipahayag ni Konsehal Pamela Librado Morata sa iyang privilege speech nga dili lang usa ka insidente ang nahitabo kundi usa ka krimen dinhi mismo sa syudad nga usa ka 2025 Galing Puok Awardee for Gender Responsive Governance. Sumala ni Librado nga bisan pa man paspas ang aksyon sa duha ka mga ahensya apan gihingusga niini nga dili na angay mausab ang insidente. We recognize the action as part of LTFRB's regulatory mandate. However, we respectfully urge the LTFRB to strengthen its monitoring of taxi operators and ensure that the driver they employ possess clean records and demonstrate proper conduct, courtesy, and respect towards passengers at all times. Gisulti sab niini nga iapil ang maong lakang sa Gender and Development Plan sa mga naisgutang ahensya. Samtang gidayeg sa konsehal ang biktima sa pagkamaisugo niini pinaagi sa pagpost sa iyang kasinatian nga naghatag og awareness sa katawhan. Ginaduso usab sa konsehal nga aduna na say local ordinance sa Republic Act number 11313 kun Safe Spaces Act aron dunay aksyon usab nga mabuhat ang lokal nga kagamhanan.